What's up mga boss? Good morning, good morning, good morning. So karon magbiyahe ta padulong og punong kay naatay discipleship nga pagahimuon didtong dapita. Then salamat sa Ginoo sa nindot nga panahon. No? Makita ninyo taas kayo ang adlaw, lami kayo bulad sa adlaw. So karon nagabiyahe ta mga boss kay para nga makakandak ta og discipleship, no? Dito sa Punong, Barangay Punong, Siquijor. So karon mga guys atong ginabiyahe ning dalan, no? Paingon sa Punong og kung makita ninyo wala pa gyud mga sakyanan, no, tungod kay kining dapita bukid kaayo, no. So medyo layo-layo pa gyud ang atong biyahon og naka-enjoy ra ta diri tungod kay sa kanindot sa panahon, no, nga gihatag sa Ginoo sa atong kausa. And then kung makita ninyo hayag kayong panahon, walay dili kayo init, dili po kayo wala po'y dagom, no, nga atong ma-experience tungod kay sa kanindot sa panahon. And then kung inyo makita, no, hapit na ta maabot, duol-duol na lang gyud, pila na lang ka minuto nga biyahe og salamat sa Ginoo sa safe nga biyahe. And salamat sa Ginoo tungod kay gihatagan ta niya mayong panglawas nga maka lakaw pa ta, no, adto pa ta sa mga dapit nga gusto natong adtuan. At the same time makahimo pa ta sa gusto natong himuon para sa kahimayaan sa Ginoo. So mga boss, karon atong ginabiyahe ang dalan, no, adto sa Punong. Kung inyong mapansin, ako ra isa dinha tungod kay wala ko'y kauban, no, nikuyog para sa kini nga buluhaton. Apan katong mga niaging adlaw nagbiyahe ta natay kauban. So karon lang wala katungod kay busy ang mga kaubanan nato, no, diya sa buluhaton. Sab sa ilang pag-eskwela, no? Dili man nato sila pugos, no, nga mauban tungod kay importante man pud ang pag-eskwela tungod pud alang pud sa ilahang kaugmaon, sa ilahang kaugalingong kinabuhi o sa ilahang pamilya. So karon mga boss, kung inyo makita ang dalan, no, hapit na ta maabot. Medyo pila na lang gyud ka minuto ang atong biyahon para nga maabot ta sa Barangay Punong, Siquijor. So what's up mga boss, amping kanunay sa pagbiyahe, no, sa atong mga kaigsuonang mga driver din ha. Amping kanunay sa pagbiyahe, dili nato dali-dalion ang pagbiyahe tungod kay dunay mga hikayon, no, nga busy kayo ang kalsada. Then kung magdali-dali ta napaipuruhan nga madisgrasya ta. So mga boss, amping kanunay sa pagbiyahe tungod kay para sa atong kaayuhan ra pod, no? Amping kanunay sa pagbiyahe mga boss. Hello mga boss, so naa ta diri karon sa Punong Lions Church. Pagkaratang abot nita kayo para magkandak na punta og discipleship. Taod-taod dula may basketball. Mga boss, ang church diri sa Punong Alliance Church na siya. So sulod ta diri, sulod para makita na to. Kanalo sulod.